Pangandam sa kaminyoon. Kung ang tao nga tastas na ang paniigon o wala pa maminyo, atong pangutan-on sa rason, kasagaran nga tubag, dili paandam. Alang sa kadaghanan, ang pagsabot sa pagpangandam mao ang financial kung unsaon pagsuporta sa pamilya tungod sa kalisod sa panginabuhi karon. Apan usa-usab ka realidad sa kinabuhi sa tao nga kung maabot na ang panahon nga siya magminyo, iya kining buhaton bisan dili siya makapangandam, mo'y hinungdan nga ang mga ginikanan o ang mga suod nga parenti o mga higala mo'y magkaproblema sa mga galastuhon. Sa Ebanghelyo, kita giawhag sa pagpangandam sa panahon nga kita mohimo og dinagkong hitabo sa atong kinabuhi. Lucas Kapitulo 12, versikulo 35 hangtod 40. Tinuod nga ang financial nga aspeto importante kayo diha sa kinabuhing di pamilya. Apan kini usa lamang kabahin nga ang pangandaman. Ang Pontifical Council for the Family mipagawas og dokumento sa kinatibuk ang pagpangandam sa kaminyoon. Kung atong sabton ang kinatibuk ang dokumento, maghatag kini og tahas sa mga kasulunon sa pag-andam usab sa ilang umaabot nga mga anak alang sa sakramento sa kaminyoon, nga sila na mismo ang muandam sa mga kabataan nga magsugod sa gagmay pa diha sa pamilya. Adunay tulo ka ang pagpangandam. Una, remote preparation o hataas nga panahon nga pagpangandam. Kining maong pagpangandam magsugod sukad pa sa pagkabata hangtod sa pagkabatan-on, adolescence. Magsukad kini una diha sa pamilya ngadto sa matulunghaan o sa marelyosong pundok. Pundok nga mao'y ikauban. Ang bata mataw diha sa kahimtang, din mahinamon nga gipaabot sa magidikanan ang iyang pagkahimugso. Ilabi na sa pagkikistorya o dialogo sa inahan ang maong bata bisan diha pa sa sabakan. Sa paghatag og sinugdanan sa bag-ong kinabuhi, iluhon sa maginikanan ang bata isip bunga sa gasa sa paghinatagay sa gugma o gasa ngadto sa sag-usa kanila. Dinhi ipaamgo sa kabataan nga ang tawag sa paghinigugma ay nagagikan sa Dios og matapos ngadto sa Dios. Labaw sa tanan nining maong remote nga pagpangandam, ang pagsaksi sa Kristohanong pamilya pinagi silang kinabuhi kung maoy mamatan sa mga bata, mao ang maayong pagsangyaw og pundasyon sa mga kabataan. Ang mga ginikanan, mao ang unang mga magtutudlo pinaagi sa mga doktrina, mga bisik nga pangadyon og labaw sa tanan silang kinabuhi mesmo. Dinhi masinati nga ang pamilya mahimong unang gagmayng Kristohanong katulingban o simbahan diha sa panimalay o domestic church. Dugang panini, aduna usab ikatabang ang parokya, mga tulunghaan, mga reliyosong pundok sa mga kabatan-unan, ilabi na ang mga pundok sa mga pamilya aron dasigon ang kabataan sa pag-ampo. Ikaduha, proximate preparation o hadul na ang pagpangandam. Kining maong ang sa pagpangandam mahitabo diha na sa pagkabatan-on. Di nagsugod na ang espesyal nga relasyon sa mga batan-on isip managtrato. Makatabag dinhi ang pag-ila sa hamto nga panaghigalaay, panagsuod og dialogo nga mao'y angayan diha sa panagtrato. Kini ang kahigayunan sa pagpalawom sa kinabuhi sa pagtuo, ilabi na sa kasayunan sa pagkatimaan sa simbahan, nga ang pamilya nga ilang puy-an sa maabot, mahilambigid sa pagtuo sa katilingban. Dini usab magsugod ang ilang panag-uban-uban sa pagsimba o sa pagsinati sa mga pulong sa Dios, giniyahan sa mga pagtulunan sa simbahan. Ipasabot usab kanila ang kalugan sa panag-uban, isip bana og asawa, sumala sa mga plano sa Dios, ang hustong kalugan sa pakikilawas nga sumala sa human viti, kinatibuk ang eksklusibo sa managtiayon, matuuhon og mabungahon. Dinhi pa lamang nining maong ang sa pagpangandam, tudloan na ang managtrato sa pagdepinsa sa kinabuhi bisan diha pa sa sabakan, ilabi na karon nga nahimo na ang anti-life, anti-family o anti-church
nga mga balaod sa takuban nga responsible parenthood law. Ikatulo, immediate preparation o hinanaling pagpangandam. Kining katapusang ang sa pagpangandam, may tabo mga pipila na lang kabulan saday na sa pagsulod sa kaminyoon nga magsugod human sa sakramento sa kasal. Sa bahin sa gobyerno, ang pagkumplito sa mga papilis o mga dokumento kinahanglan kaayo, ilabi na sa lisensya o sinumar. Sa simbahan usab, ang pagsusi sa mga pagkatinuod nga pagkakatoliko, pinagi sa bunyag, konfirmasyon, kinahanglan kaayo, o sa mga requirements sa canon law. Din hinining maong ang pagpalawom sa kalugan sa ritual sa kasal o ang mga simbolo nga gigamit aron masabtan ang seremonyas o mahubad kini sa kinabuhi sa magtiayon nga mudawat sa sakramento. Sa dili pa ang kasal, paladman sa interview sa pari o sa gihatagan o katungod sa paghimo sa pagpakigsusi aron masuta ang kamatinud-anon sa usag-usa o unsa na sila kaandam pagsulod sa kinabuhing minyo.